Mayong adlaw, nganong dakong isyu sa mga kongresista ug ubang mga senador ang desisyon sa Korte Suprema nga nagdeklarar nga unconstitutional ang proseso sa pagsulay ug impeach ni VP Sara Duterte. Nganong dili makadawat kini sila sa desisyon? Una niini mao ang kalisdanan karon sa Kongreso sa pagpadali sa impeachment kontra sa Vice Presidente. Kay kung sundon ang nakitang sayop sa proseso nga mao ang gihimong hinungdan sa desisyon sa Korte Suprema, mubalik sa uno ang proseso sa pagpasaka sa impeachment. Nga manginahanglan ng hinuog panahon nga muusab sa posisyon sa mga kongresista, labi na nga nagsingabot na ang eleksyon. Kining naulahi, mao ang ilang gikabalakan. Ang kalangan sa impeachment process, makapausab unya sa posisyon sa ubang mga kongresista o sa senador nga dili mo suporta sa impeachment complaint. Atong hunahon nga bisan asa nga mga surveys, mugawas ang pangalan ug taas ang pagsalig contrast rating sa Vice Presidente samtang negatibo ang kang Presidente Bongbong Marcos. Natural, ang mga adunay plano pa nga mo-survive sa ilahang political career, ilaban niya ni adtong close fight o gamay ra ang diferensya sa boto nga nakuha niya adtong miaging eleksyon, manginahanglan kana og kusgan nga endorsement. Dili kay sa pagunsa, nasaksihan nato ang bugnaw nga pagsugat sa katawhan ngadto ni Presidente BBM asa man siya mobisita ug dakong kalahian kung mobisita si VP Sara. Kini maghatag ng ideya kung ikaw politiko nga kung ikaw mulunsad sa 2028 dito kagayod mulinya sa gituoan nimo nga kusog. Busa dili katingad-an ngano nga sakit sa buot sa mga gusto mo pa-impeach ni VP Sara ang desisyon sa Korte Suprema. Gani ilang kabalaka, gihulga na ni Senate President Tito Soto ang mga justices sa Korte Suprema nga mahimo nilang gamiton ang pagpa-impeach usab kanila. Ilang katarungan nga adunay overreach nga gihimo ang Korte sa gahom sa lehislatura. Nagpanik na ang mga kontra sa VP kay nagkamubo na ang panahon. Murag telenovela nga naka-exciting sa pagtapos sa serye. May sama sa palabas nga Game of Thrones or sa Designated Survivor, nagikahinama nimo ang matag episode bisan og kabaw kana kung unsa ang ending. Alang kanako ang reaksyon sa pila ka mga anti-Sara nga mga kongresista, labi na ang statement ni Senate President Tito Soto kontra sa Korte Suprema usa ka pag-insulto sa sistema sa atong demokrasya. Sa yanong pinulungan, ang Korte Suprema mao ang katapusang mohatag og giya or interpretasyon kung mahusay kung dunay question sa konstitusyon o sa atong balaod. Bisan adunay managlahi nga gahom ang tulo ka haligi sa atong demokrasya, ang bangi adto gayud mahulog sa hudikatura sa korte. Buot na kong ipasabot nga walay overreach nga pagpanghilabot ang atong Korte Suprema sa gahom sa lehislatura. Gi-question lamang sa Korte Suprema ang proseso nga gihimo sa Kongreso ug nakita sa korte nga wala na musunod sa constitutional process ang gihimo sa Kongreso sama sa pagpasaka sa impeachment complaint sa Senado nga wala paminawa og respetuhi ang katungod sa Vice Presidente nga mabati ang iyang bahin. Samot na ni atong gipapirma lang ang mga kongresista nga wa gani makahimog debate sa unsay unod sa impeachment complaint. Kini tanan to ang mahagbong sa atong gistoryahan sa unahan. Nabalaka sila nga mahitabo kung maabtan sa 2028 nga eleksyon. Di kini sayon baya sa sitwasyon lamang sa mga gusto pa nga magpabilin sa pwesto. Kini ang akong baruganan. Kung nakauyon kamo sa atong gisgutan, buhangyo ako kaninyo sa pag-like o pag-subscribe o padungga ako sa inyong mga comments. Daghang salamat.